sunod-sunura daw lapitan. Hey, sorry na ba? Hey, nagod, sorry na good. Man to na kong ituyo. Nadala lang ko sa kong gibati ba? Sorry na good. Tubang ako ba? Sige na ba? Ansa man siya? Ay, mahay lang kong sorry ba kayo? Man ako itong ituyo good. Mapasaylo pa ko niyo, dili. Okay na. Okay na. Di na po ko gusto glalis. Ganit na. Okay na. Nadala lang ko sa kong gibati ba? Pasaylo ako ha. Kasabot ko, okay na. Okay na. Kabalo man ko. Mismo si Jumari, nag-ingon man po na ako nga wala daw ni mo gituyo. Ang sugat ning Jumari kaniha, gikan siya na naping ilauno. Na, lagi daw to. Kasabot na ko. Sorry, okay na. Wala problema. Okay, salamat. Aper ba, aper? Wala problema. Wala tayo problema ha? Okay na. Kasi niya, mag-load asad ka. Basta okay na, fix na ta ha? Ay, nalisig yun ako na. Okay na gani. Sige, okay na ta. Sorry na ba? Sorry! Sige na. Sorry nang gyapon? Kapila naman ang sorry nimo? Ikaw, bitaw mga pasaylo sa ko. Pasaylo ba ko dayon? Balik ko man pud gini mo ginabuhat. Sige na, sorry na. Wala ka diha. Pasayloan ang kuan diha. Sorry. Puro na lang sorry. Wala man ako nagituyo. Isip pag wag ituyo dapat di pud nimo balik-balik og buhat. Gingnan gipasidan-an naman unta kadaan. Kung makasala gani ka, sus, lupi mo Grabe. Pila na kagingnan di ka kasabot. Mga babae. Abi ni mo maisi-isi ra ko nimo sorry no. Nga ikaw katong nakasala ka sa kuha. Pagpangay ni mo pasaylo, ipasaylo ba iti kadayon? Ano ganun sa mamputo ko nga. Wa man gud ako gituyo imo Sorry na ba? Mo nga. Sorry. Sino ba? Sorry na ba? Sus. Sino ba? Sus ay kuan ko na, kuan ko. Hawa dire be. Sorry na ba? Kuan ko na. Tugul ka dire. Unsa ko man ni magiato dire? Sorry na gani, no. Sus. Kuan ko na nanay mo sorry diha. Diba? Sorry na ba? Ay lagi ko. Sino? Sorry na. Sorry. Ay wait, kuan ko dire ko. Sorry na ba? Kuya ba? Sorry na. Magunit ka dito. Sorry na ba? Ay lagi ko sunod-sunura ba uno? Sorry. Ako sige magsunod-sunura. Ito ko kuan ko na daw. Ito ko sunod-sunura daw. Sorry na ba? Di man ako kuya baboy dili man kana kuan. Di man kana magsige magag. Dili man kana ko balikan. Wala magsige magsunod-sunod. Sorry na ba? Sorry. Sige na lang kag pangayog sorry. Ito kung kuan-kuan na daw. Pag mukulit kasi yung balay. Sige, balik-balik din. Sorry lang gapon iingon. Human, baton gapon. Ikaw ba yan na nga sorry sa kuha? Ipasaylo ba iti kadayon? Kabot na na, imantag prinsipyo. Kamong mga babae ba? Sana yung utok, oy? May tamayon, panimutan ng babae. Pari-pariya, ramang yun mo. Mahatan mo ni mo. Ug ang lalaki mangayog sorry, perting dugaya ninyo mo pasaylo. Pero kamo mo mangayog pasaylo sa lalaki, isi-isihon ra ninyo? Ito nagtupod mo, may isi-isipod ni. Hindi na ba? Nagulan na, oh? Sorry ba? Nagulan na ba? Nagulan na ba, oh? Uy, na ito ka. Sorry na ba? Nagulan na, oh? Ay, lakadiha. Ano, Dre? Hindi na ba? Awa. Saan ibuhaton pa na ako di ay? Kung ipabuhat sa imo, basta yung nakuulit dito sa inyo nga. Sige. Bukon ko rin sa kong ulo ron. Hindi na ba? Kasi luwan ako ba? Ay, lakadiha. Ito ba? Hoy! Tama na. Tara na, be. Tara na, be. Ano ba ako ba? Pasay lagi, nagkadikit. Tara na, no. Tara. Tara. Ano ako ba? Pasay na, tara na. Tara ba? Siluan ako ba? Pasay na, nagkadikit ka. Tara na. Pasaylo raman dahi gapon ka nga. Palisod, pabukon pa tanimog ko, ah. Tara. Magsiiba magmaoy-maoy. Tara. Tay ka, ha?